Gisugda na ang distribution sa sinakong bugas humay ngadto sa mga local government units. Alang kini sa rollout o pagpatuman sa pagpamaligyan ini sa tag 20 pesos kada kilo. Ani ang live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, ang National Food Authority kun NFA ang mi-provide sa stocks ning maong mga bugas humay. Samtang kaabag nila ning maong programa sa pag-provide og tag 20 pesos kada kilo sa bugas ang taga Department of Agriculture, FTI kun Food Terminal Incorporated ingon man mga local government units. Busy ang warehouse sa NFA sa may pier area kaganihang buntag. Kini sa nagpadayon nga pagpang-apod-apod sa sinakong NFA rice padung sa lain-laing LGU. Tagsa-tagsang gipanglukdo ni mga staff ang mga sinakong bugas aron makarga na sa truck nga nagpaabot. Apan una mapagawas, susihon ang sud niini. Mao kini ang gitawag nila nga grain probe. Gigamit ni nilang maong ekipo dinhi sa maong warehouse aron pagbuslot, pagkuha og gamayng sample gikan sa matag sako sa bugas humay nga ma-release dinhi aron masusi ang kondisyon. Dunay mga staff sa NFA nga mangunay sa pagburike o pagbuslot sa sako, pagkuha og gamayng sample sa sud. Tan-awon nila kung doon na ba'y grabing discoloration sa bugas o infestation sa mga gagmayng insekto. Kung pasado, ma-release na kini. Bag to bag mi para masiguro nato nga only nga good quality stocks may atog yung ma-release diri sa atong bodega. So sa among gikaingon na this is local rice coming from our farmers nga kuan siya ba walay access to drying facilities, nagabulad na taon ni sila sa dalan. Matod sa NFA, dili old stock ang bugas o gani isagad niini sa miaging buwan lang na ani. March, muna yung pinaka. Pero bago gini siyang galing dito sa tong source. So, naagitay gikag Cagayan, gikan o Tacloban, o sa lain-lain na itong mga kuan. So, di sa ta kaingog old stocks, kay wa man tay procurement diri manggod, di ta ka buffer. Ang NFA mi-allocate og 11,200 ka mga sako para sa tibuok Sugbo ubos sa programa. Sa mga pangutana sa uban, kung maayo ba kini nga klase? Mga Cebuano particular magkikita sa appearance. Pero amo nang ginakaon. Actually sa tasting quality na niya nindot na siya kay local rice niya newly milled. So dili lang ginato kalikayan ng naing mga discoloration mo na resulta sa dili properly dried ang atong palay. Sa gawa sa bodega sa NFA, nagpaabot na sab ang mga trucks sa lain-laing kalungsuran ug syudad sa probinsya para makakuha na sa ilang stocks sa bugas. Ses matod sa NFA, dunay 27 ka mga local government units din sa Sugbo ang naaprubahan aron ma-release na ning maong stocks sa NFA rice aron ila na unya nga mapabaligya ubos ning tag 20 pesos kada kilo nga programa sa gobyerno kung unsay gidaghanon nga mahatag sa sinako ngadto sa taga LGU matod sa taga NFA. Nagdepende kini sa nasabutan og napirmahan tali sa mga LGU, sa DA, sa NFA ug sa FTI. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.